Ay pa mga barkada. Enjoy na kayo. Ako ani. Laba. Sige na naglaba. Laba. Laba. Saka diha. Wa pa ka nahuman diha ha? Hapit na. Hapit na niya. Naglain ba niya akong utok tungod kay Tatay Digong basig. Ikaw ang mabigwasan sa akong kalagot. Masisira ang buhay mo. Hapit na. Ay! Ay, Dam. Ah, Diri ang pagawas. oo, dira ah. Sige naman. Ay, pagdag ispat. Ha? Pagdag ispat. Spot? Oo. Nga naman. Basta pagdag ispat. Nga naman. Nay ungo. Bulok man ay pisti. Uy, ngit-ngit kaayo. Salamat. Naman yan. Lami ang gidi mo mari. Uy. Kabalo na diya ka sa ako apre. Dako ay mapuday ng imuha pre no. Kapalo gabi sa ako ano. Nya, mukulan ako kasi maabdan ko ni pare. Ay, impas na ko sa ako ang utang pre ha. Impas na kasi mo utang. Ano to na Tagsa, tagsa. Murinyo ko pre. Murinyo ka? Mm. Ato nagbalay mari. Ha? Ato balay. Oh. Kigawas man imong grasya. Sa grasya. Manilig mga gabi eh. Adi ay, grasya. Tara oh. Grasya oh. Anak, oh, grasya. Grasya oh. Oh, grasya. Grasya? Ano? Nabot na ko. Ay, naawat na kan? Gani ara ka? Oh, karon lang. Hmm. Taysa. Murag na baguhan man ko nimo. Kasi na bakuan. Gusto ka babang mo? Wala tila. Buan. Layas. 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 Nabi be. Kaya ni moy. Paghinay. Dili lagi kobog. Paghinay ba? Paghinay. Dili lagi kobog. Paghinay. Dili lagi kobog ba? Paghinay ba? Ginan kong paghinay. Hinay. Wala ba? Wala ba sudan? Wala ba sudan? Kanon, way kanon. Pagkaway batasan ng mga tao diri ah. Tangsa. Kinsa kay ka? Wa man ko kailan nimo. Taga-asa ka? Kisa na ni diri. Asa ka? Kawatan ka? Ha? Patak